Naa kay mi, boss. Naka-remember mo sa kuha? Wa jud ko kalimot sa inyong pangistorya nako sa una ba? Ayo ko kwarta ko. Kadako ni lawas, mangayo ka sa mga kwarta. Sige na gud, auntie, uncle. Mamuluoy ka sa kuha ba? Gutom ra biya kayo. Bawa diri bi. Kay baho kay ka, napay sininda naman kagidlay ra. Kay naong nimo di may tsura. Wa jud mo kaluoy sa kuha ba? Mao na inyong anak. Mas gwapo pa ko anak. Eh, Don, di ta mapasakay anak. Tara. Magpa-prenatal ko. Sa muka nimo oy, uban-ubanon jud ko nimo ba? Di jud ko ganahan magban-uban ta ba? Kabalo ba kano nabayot ko? Kung wala pa lang ko nimo nabuntisan, di ko magkuyog nimo. Ngano gusto nako na mabuntis ka? Sa kahubog na nato to. Nganong imong pud akong gihubog? Di karon nabuntisan ko nimo. Na, ako ba imong sad-an nga gi-rape ko nimo? Ay nagdaga istorya. Tara na kay malita ta. Kol, ngayo ko kwarta ko. Kadako ni lawas, mangayo ka sa mga kwarta. Sige na ko, latag kwarta ko. Sige, gutom na bi ako ko. Mapasmo jud ko ani, way kaon. Tagay nahan sa muka oy. Ikaw nangita kwarta? Wa may kwarta. Awa diri bi. Kay baho kay ka, napay sininda naman kagidlay ra. Kay naong nimo di may tsura. Han, ay pa inanahan. Buntis ba ka han? Wa ko'y labot. Di ni mapiktuhan ako anak. Han, ay nagpagnanahan. Tagay na ba? Sige na gud, auntie, uncle. Mamuluoy ka sa kuha ba? Gutom ra biya kayo. Wa may kwarta. Kadako ra nimo lawas, paningkamot. Tara na. Wa jud mo kaluoy sa kuha ba? La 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 la. Nak, proud kay ko ni manak bakit pareha ta bini. Magali papa, magali. Proud of papa. Mag-ama jud di ay. La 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 la. Ah, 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 ah. Kana jud imong anak ko liwat jud kay sa imuha ba? Liwat man jud sa akong anak han. Ah, pa, kapay nakagbaktas ba? Sige lang nak, kay makakita tag sakyanan ron manakay na ta. Tara na. Pagdali na nak. Boss, magdiretso sa inyong balay, boss. Oh, diretso na tas balay. Boss, may namara, boss, oh. Unungi, kay pamilyar kay na sa kuha. Boss, nakay na sila, boss. Boss, manakay mi boss. Naka-remember mo sa kuha? Wa jud ko kalimot sa inyong pangistorya nako sa una ba? Asa gud ato? Kato ko na ngayon ko kwarta sa inyo agad katong inyo kong gisaway. Ngayon ko kwarta ko. Kadako ni lawas, mangayo ka sa mga kwarta. Sige na gud, auntie, uncle. Mamuluoy ka sa kuha ba? Gutom ra biya kayo. Bawa diri bi. Kay baho kay ka, napay sininda naman kagidlay ra. Kay naong nimo di may tsura. Wa jud mo kaluoy sa kuha ba? Mao na inyong anak. Mas gwapo pa ko anak. Eh, John, di ta mapasakay anak. Tara. Sige, boss.